Ewan. Tunggu, takut, tunggu, takut, saya tunggu. Oh no! Oh no! Tanaw deh, abis ini tanaw ba? Ten seconds later. Bin, nailang Bin, di. Masakpan ta. Pasti na ron Bin, masakpan sa giya ron Bin. Patay ta, tigbasan ta to Bin. Naya lang ma. Naya lang ma. A few moments later. Oh no! Oh no! Dali ba, pag dali, masakpan ta ba? Barilak. Hindi ba? Awak na rin, masakpan ta nito. Asa rin ba? Asa ako? Kaya ganang stick nga bukat kayo. Ito mo na yun. Oh no! Later. Bataan ni bulabog kayo. Nayara kayo kabantay ang tagya. Pag inihinay na ba, bumunggol. Tayo ito, wala ko sugi anong. Naya ba, naya? Huwag yan na po yung nangakot. Huwag na bila. Oh no! Nangakot ang lubi. Tigil! Balik ka po si Kukuking ba? Yung tawanan eh. Nakagira yung animal oh. Nakagira eh. Hoy! Run. Ewan. Tunggu, takut, tunggu, takut, saya tunggu. Tunggu, tak. Wah, kena sulti dah, Yon. Gago. Tunggu, lagi. Ha? Tunggu, tak. Wah. Tunggu, tak. 60-40. 60-40, tak. Asa tu mga kaubanan ng gago ni? Gay. Suluhin mo yan. Hoy, apa? Tunggu, ha? Ikaw na kaubanan, kaubanan. Pagkabot ko na limang na kaya gito na kaya kukul. Patakan ka kalibang. Huwag may nisiyar diri kul. Ha? Kaya gito na kaya Asa yung kukul. kaubanan isa? Naman dito kul. To. Tuloy ko, sino? Ato isa. Ano balik sa akin ang bulano? Run. 1 minute 37 seconds later. Ay, kapagudukon pa kunin mo! Dali! Si partida na kul. 60-40! Apil ko ako tigakot kul. O sige, dali! Go! Ha? Tumatagal ba ha? Dali na!
Hindi ka taga ba? Ikaw nagwantig ko cooking? Suka lang kulit kong isa. Apa! Saka sa ako ba? Apa sa kami? Kasi nagipagtakuhan nga lubi na. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Apa sige maantay sa giya? Ay mal mga kahana mo ha. Sige, lumiyap. Na. Matanog lubi, uli sa akto. Uya sa mga kanan, uya sa mga tawanan. Uya sa mga naman ng isaw. Sabi ng isaw, hawad ka ng istorya. Ano ka nag-una, animal na. Niyo, hawad ka ng istorya niyo. Yati kag naong, yati. Watan kag naong. Malo niyo. Pa! May doon ka buli. Ha? May doon ka buli.